Duha ka mga managsuon nga lalaki. Ang usa mingyo ug adunay 3 ka mga anak. Samtang ang usa nagpabilin nga ulitaw ug walay anak. Pagkamatay sa ilang ginikanan, nabahin na ang ilang 20 ka ektarya nga basakan. Ug silang duha adunay kaugalingon nga mga bodega para didto nila hipuson, tigumon ang abot sa ilang 10 ka ektarya nga basakan. Pag-abot na sa ting-ani na, plastado na ang mga sako sa bugas, puno sa bugas, dito sa ilang tagsa-tagsa ka mga bodega. Ugunya, ang magulang, ang mingyo nga magulang nga igsuon, naghuna-huna sa usa ka gabi ni ana. Huna-huna siya, samtang naghigda. Kaluoy ba sa akong igsuon? Kung matigulang siya, walay motabang kaniya kay wala siya'y mga anak. Wala siya'y asawa. Maayo siguro nga mukuha ako og usa ka sako akong ibalhin didto sa iyang bodega. Kay luoy ang akong igsuon. Ang usapod ka igsuon nga ulitaw sa iyang paghigda-higda sa gabi, naghuna-huna usab. Kaluoy ba sa akong igsuon nga mingyo na siya'y asawa, 3 pagabok iyang mga anak? Kung magsakit ang usa, nag-eskwela ang 3, kaluoy nila. Kinahanglan nga ako siyang tabangan. Mao nga mubangon sab siya sa usa ka gabi ug magkuha sa usa ka sako ug iyang ibalhin didto sa bodega sa iyang igsuon. Ug ila kining gihimo sa daghan nga mga gabi. Ug matingala sila, murag wala man makuhai ang akong mga bugas. Hangtod nga nahitabo, nagpasaan silang duha ug unya nagtagbo sa dalan. Ug ilang gibutang ang ilang gipas-an nga mga bugas. Ug nagkakos sila. Ug ginaingon nga didto sa ilang gitindugan nagbaro, gitukod ang usa ka maanindot nga simbahan. Ang simbahan nagsimbolo sa presensya sa Ginoo. Ug diha kaniya nagagikan ug nagdagayday ang gasa sa kalinaw. Alang kanato nga mga Cebuano speaking, mga Bisaya, duna lamay kalinaw kung adunay panag-igsuunay. Hinaot nga niining atong pagdawat sa bagong tuig, mahimong mas lig-on ang atong panag-igsuunay ug ang atong kanunay nga pagsimba sa Ginoo magpalig-on sa atong kasing-kasing aron magpabilin siya nga bukas ug andam magpakita sa timaan sa kaluoy pinaagi sa inigsuon nga pagtinabangay aron atong mabati ang Ginoo nga mag-ingon. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Mahimuot unta ang Ginoo kaninyo ug hatagan kamo sa iyang kalinaw. Amen.